Hello, good afternoon, everyone. I am John David Omancada, and welcome to our AgriScuela webinar series this afternoon. So this one is a fourth day of our webinar series. So we have had webinars now for the past 3 days, and we are now on our fourth day, and we have a very exciting topic for all of our participants, for all of our viewers who are watching us right now over GSK CDO Facebook page. So again, I'm John David Omancada. I will be your host for this afternoon, and this activity is a collaboration of organizations. We would like to acknowledge our partners in this endeavor. We have the University of Science and Technology of Southern Philippines. We have also Kids Who Farm. We have Agricultural Productivity Operations Office of Cagayan de Oro. We have the City Local Environment and Natural Resources Office. We also have ATI Northern Mindanao. We also have Green Minds Incorporated, and we have the JCI Cagayan Gold. So we would like to say thank you to all of our partners for making this webinar series possible. So we are in an AgriScuela webinar series, and this is all for creating an urban garden, which I believe is very much important these days, especially in the context of the pandemic. And also, our webinar series is in celebration of the World Environment Day, which will actually be celebrated tomorrow, but we're celebrating it a day earlier. So the theme for our World Environment Day is reimagine, recreate, and restore. So I believe that our urban gardening really has a positive impact not to our environment. So our encouragement is really to padayon kung sa Bisaya pa, we will continue to do this very important endeavor in creating community gardens in our spaces. So to recap, we have had several topics already for the past 3 days in this webinar series. So on day one, we actually talk about an introduction to urban gardening. Now you can see the Facebook Live video recording on our Facebook page on GSK CDO. We also had a topic on soil preparation, fertilization, and seed growing on our second day. And on the third day, we have had garden technology as our topic. And again, for this afternoon, we have another important. But then on the fourth day, we also had hydroponics as our topic. And then this afternoon, we will have a very important topic as well in relation to our AgriScuela webinar series. So since this is like an informal school activity, we will be doing attendance check for our participants, for our registered participants. So I believe that our attendance will be the link to our attendance will be posted on our Facebook Live on GSK CDO Facebook page. So you have to make sure that you will be able to click that link and fill it out so that we will know that you are present in this activity this afternoon. And we will also be giving out certificates of participation and attendance. Later on, we will be showing you the link to the evaluation so that you will receive your certificate for this webinar series. So this will be like a first installment of webinar series for our AgriScuela, and you can expect for upcoming mga webinar series as part of the AgriScuela. So again, maayong hapon sa ato ang mga viewers sa mga Bisaya diya, maayong hapon sa ato ang for our viewers who are from Luzon or Tagalog speaking region, magandang hapon sa inyo, and good afternoon to everyone who are with us right at this moment. So we have Ma'am Phoebe Wanico. She's saying hi, good afternoon mga ka-JSK, and hello DTCM. And Sir John. Hello, Ma'am Phoebe. Good afternoon. We also have somebody watching us this afternoon in the person of Kylie Kayo Tolorio. Good afternoon. Good afternoon din po, Ma'am Kylie. And we have Marvin.
He's saying good afternoon. So we would like to ask you if you can share no, our Facebook live para mas maraming reach po tayo this afternoon kasi it's very important no, that they will get to know about this topic that we will have or as part of our Agri-Eskwela series. We also have Ma'am Mercy Dakop. She's saying good afternoon. Good afternoon din po. So may we ask you to share our Facebook Live this afternoon so that many people will be able to listen and learn from our topic this afternoon. So Sian Ivander Bade II, he's saying good afternoon from USTP College of Agriculture. So yeah, we are also now in partnership with our USTP Claveria campus. No, Susan Nangkas Martel is saying, or Susain Martel is saying, Happy Friday from Barangay Tablon. So marami tayong mga kaano din dyan, mga ka-GSK dyan sa Barangay Tablon. All right, so let us know if you are watching. You can comment on this comment section of our Facebook Live and you can do your greetings or like you can interact with us later because after our topic, we will be having an open forum. So we would like you to stand by, to really listen intently and to ask questions if you have, so that we will have a very meaningful and a good exchange of conversation this afternoon with our esteemed speaker. So Ian Pimentel Miyake saying, Happy Friday from Kugman. O meron tayong from Barangay Tablon kanina, meron tayong from Barangay Kugman. So from Kugman Community Church family. So let us know where you are watching from. All right. So we also have Eloisa Macatol Osaraga Cortez. She's saying good afternoon from Barangay 33. So maayong hapon no, sa ato ang mga mananaway diya karon. Kung ahaman ka nga sulok na sa Cagayan de Oro City or even no all throughout the entire Philippines. Tell us where you're watching and tell us your thoughts no, about our topic later on. So Susain Nangkas Martel, Vauci from Vauci Desk Tablon, still in Barangay Tablon. So I think without much further ado, yeah, so what I've mentioned earlier, we have had a number of topics already as part of this first installment of our webinar series in Agri-Eskwela. So this afternoon, we have a topic on, a very exciting topic on companion and seasonal planting and seasonal plants. So let me introduce to you this afternoon our speaker on that topic on companion planting and seasonal plants. Let me read his bio for everyone to know who our speaker is for this afternoon. So our speaker this afternoon is actually a graduate or has an undergraduate degree of agriculture, and he majored in crop science. He graduated last 2019. He's a licensed agriculturist, and currently he's an instructor in the College of Agriculture of USTP Claveria. So previously, he's a company agriculturist in a certain company, and also he has worked as a sanitation team leader at Amlay Food Corporation. So ladies and gentlemen, our speaker for this afternoon, let us watch the video from Mr. J.R. Colipano on the topic companion plants and seasonal plants. Maayong adlaw mga ka-agri. So karon akong ipadayag sa matag usa ang mahitungod sa companion and seasonal plants. Kini nga hugna no sa urban gardening maghatag kanato sa plano or idea diha sa pagpananom. Plano kung unsa kanusa og unsa nga tanom ang angayan nato nga pag-aalimahan nga tugma sa panahon karon. Diha sa pagplano sa unsay itanom, kini gilambigitan sa unsay tanom ang taas sa sustansya nga makaayo sa tao ug unsay tanom no nga dali ra atimanon nga gamay og gasto ug labaw sa tanan. Unsa ang tanom ang labing makabenepisyo sa nagklase-klaseng tanom diha sa nataran sa kabalayan nga ginatawag nato og companion plants. So karon atong unang hisgutan mao ang mga kamatuoran no sa
companion plants. So unsa man ni ang mga companion plants? So una, trap cropping. So naay nagklase-klaseng tanom no diya sa gulayan nga dali ra makita sa mga dangan. So pinaagi ni ana kung anaa kitay tanom nga kamatis, dili ang tanom nga kamatis ang unang mapansin no sa mga dangan, kundi mas una pa sa mga dangan mapansin or maadtuan no ang mga tanom nga kolorilo or ang mga tanom nga maka-attract sa ilaha. Sunod ang symbiotic nitrogen fixation, kini gilambigitan sa mga legume nga tanom sama sa sitaw, soybean, mani. Kini nga mga tanom anaay abilidad no sa pag-fix no sa atmospheric nitrogen or ang nitrogen nga naa sa atong palibot nga mahimo nga available no nila nga magamit. So pinaagi niini dili lang kini sila ang makabenepisyo sa ilang abilidad, apil na pod ang mga tanom sa ilang palibot. Sunod ang biochemical pest suppression. Adunay tanom nga mopagawas og chemicals gikan sa gamot or tibuok lawas sa tanom aron dili makaduol ang mga dangan. Ang example niini mao ang marigold. So nga mopagawas og thiopane, usa ka heterocyclic compound aron dili makaduol ang dangan nga nematode. So kini ang tanom pwede mahimo nga i-companion nato sa nagkalasi-klasing mga tanom no diya sa usa ka luna. Sama sa wild sunflower nga naay alilo-chemicals nga dili makaturok no ang mga sagbot nga nakapalibot sa sunflower. Physical spatial interaction. So naay tanom nga tag-as ang punuan og sunloving nga makahatag landong og daghang luna sa uban nga tanom nga shade loving or katong mga tanom nga mas ganahan sila sa landong or mabuhi sila sa landong nga luna sama sa luyang anaa sa ilalom sa kalubihan or kasagingan. So pwede po nato ni sila itanom no sa ilalom sa uban nga mga gulay nga mga tag-as ilabi na katumukatay. Sunod, beneficial habitats. So dili tanang insekto no diya sa kaumahan or gulayan nga makonsider nato nga dangan. Nausab mga insekto nga ginatawag nato nga predator or ginatawag nato nga atong mga higala. So kini sila naay abilidad no sa pagpuksa sa mga dangan. Pinaagi niini motanom ta sa mga mubulak or motanom ta sa mga tanom nga maka-attract sa ilaha no aron mosiba kini sila og mahimo nga makapuksa no sa mga dangan nga niatake sa mga gulay or atong mga main crops no diya sa usa ka luna. Sunod, security through diversity. So diya sa pagtanom sa mga nagkalain-laing tanom sa usa lang ka luna, makasiguro ta nga naagyapon kitay abot maski naay daghan factor no nga makaapekto diha sa mga tanom. Kung dangan atong hisgutan, kana sila mamili sa mga klase nga tanom nga pwede nila atakihon nga pabor pod sa ilaha. So buot ipasabot nga kung naay tanom nga kamatis ang giatake sa mga dangan, naa gihapon kitay ma-harvest nga mga gulay tungod kay nagtanom man ta or naatay gisagol nga tanom sama sa litos, onion, sibuyas dahonan diha lang sa usa ka luna. So karon atong pagatan-awon unsa ang mga tanom nga pwede nato ikauban no sa kamatis. So una, sitaw. So ang sitaw usa sa mga maayong ikauban sa kamatis tungod kay mukatay kini nga pwede nato ipakatay diha sa kamatis aron mausa lang nato ang pagtrilis. Ang sitaw pod na ay abilidad no sa pag-affect sa atmospheric nitrogen nga makabenepisyo diya sa kauban nga kamatis. Tungod kay si kamatis taas og gikinahanglan sa nitrogen nga abono. Sunod kini ang carrots no samtang gatubo kini katapad sa kamatis iyang mabangagan ang yuta nga mao ang maayong hinungdan aron maagian sa gikinahanglan nga sustansya tubig ug hangin ngadto sa gamot sa kamatis. Kini usab ang sibuyas nga dahonan
na ay igong baho no aron dili makaduol ang mga dangan nga posible mo atake sa kamatis. Ang atsal usa sa matawag nato nga kapareho sa kamatis tungod kay kapareho man lang sila og gikinahanglan sa siga sa adlaw, tubig, abono ug maski sa pagkontrol sa dangan kay ang kamatis ug ang peppers usa lang og family. Si marigolds usa makatabang no sa pagpuksa sa dangan sa kamatis ug maka-counteract pod sa mga diseases nga anaa sa kamatis gumikan sa makadaot nga nematode. Aron makasave ta sa space, kini si litos pwede nato matanom ilalom sa canopy sa kamatis. Mas magpabilin ang soil moisture aron mas maayo ang nutrient uptake sa mga tanom. Kung naay higala sa kamatis nga makaayo sa iya, na usab tanom nga dili makaayo sa kamatis. Kini mao ang cabbage ug ang mais. Kini sila ang host sa destructive no kaayo nga mga dangan nga posible maapil pod ang kamatis. Naa pod ni sila mga substances no nga ilang ipagawas nga mao hinungdan nga dili maayo ang pagtubo o pagpamunga sa kamatis. So mo ni ang mga tanom no nga pwede nato ay kauban sa kamatis, sitaw, carrot, onion, pepper, marigold ug litos og ipalayo nato ang kamatis ngadto sa mais ug ang cabbage family. So mao kini sila no ang mga listahan sa mga crops nga gipangpili lang nako nga naay corresponding nga mga companions ug makita pod nato ang mga crops nga incompatible or dili nato iusa or ikauban sa mga crops no nga atong gipangpili. So una, ang palaya, si ampalaya pwede nato tamnan kauban ang sitaw no tungod kay ang sitaw ug ampalaya pareho sila mukatay. Unya syempre si sitaw is legume man siya, so naa say abilidad no sa pag-fix sa nitrogen aron pod nga makabenepisyo pod si ampalaya. Sunod si sitaw na pod ato siyang tamnan no kauban ang litos ug carrots tungod kay kung magtanom kita sa sitaw kung nakatrilis kini ang ilalom nga bahin na apay igo no nga bakante aron nga makatanom pa ta sa uban nga gulay sama sa litos o carrots. Ug dili pod nato siya pwede no ikauban sa kamatis o peppers. Sunod cabbage. Pwede nato siya ikauban sa onion no aron nga si onion man gud naa say abilidad no nga dili makaduol ang mga dangan nga posible makaatake sa cabbage. Pero dili nato siya pwede isagol or ikauban sa pagtanom kauban ang kamatis, peppers, talong ug sitaw. Sunod si carrot, pwede nato siyang ikauban sa kamatis, litos and onion no si carrot. And then si cucumber, pwede nato sa ikauban no sa sitaw, sunflower and carrot. So actually si cucumber and sitaw pareho sila mukatay. Unya si sitaw usab mo fix sa nitrogen. Unya si sunflower posible nga maka-refill siya sa mga dangan ug usab pwede pod nga si sunflower no kay taas man kini pwede nga si sunflower ang mahimo nga trellis maoy pakatayan nato sa sitaw, pwede pod pakatayan nato sa cucumber no katong mga giant nga sunflower nga mga tag-as. Ug usab sa ilalom nga bahin na may bakante pwede nato tamnan sa carrot. Sunod ang eggplant, pwede nato siya iuban no sa pagtanom kauban ang sitaw no kay legume man siya aron maka-fix sa nitrogen, makabenepisyo po sa eggplant. And then si squash no, si squash importante gihapon ni siya aron nga magpabilin ang soil moisture diya sa usa ka luna no kay si squash man mukatay, so tanan nga yuta no diha sa sitaw og eggplant, so mahimo siya nga living nga mulch. Dayon si marigold no, pwede nato sa ikauban
aron na nga naay borders no makaripil ang mga dangan nga posible maka-atake sa eggplant. Dayon sa onion or pwede pod mga spring onion, pwede nato sa ikauban sa pagtanom kauban ang carrot, lettuce and tomato. Then dirita sa peppers, ikauban nato sa pagtanom sa kamatis. Unya dili nato sa pwede ikauban sa sitaw and cabbage. Diri pod sa squash, pwede nato sa ikauban sa sitaw. Dayon diri po sa lemongrass or tanglad, pwede nato sa ikauban sa kamatis, peppers, marigold. So actually si lemongrass, pwede nato siya ibutang sa borders no sa isig ka kilid diya sa gulayan sa usa ka luna aron nga dili kaayo makaduol ang mga dangan nga posible makapuksa sa mga main crops no diya sa usa ka luna. So sa atong makita sa left nga picture na ay broccoli and spring onion no. Gi-intercrop si spring onion aron nga iyang mapa-repel or dili makaduol ang mga dangan nga posible no makaatake sa broccoli. And then diri sa right nga picture makita nato ang broccoli og ang marigold no aron pod nga makaripil pod ang mga dangan nga posible nga makaatake or mudaot no diha sa broccoli. So naa pod ang eggplant with other plants no. Sa left nga picture naay eggplant with kamatis no kay kining duha is pareho lang man ni sila og family. So diri sa right nga picture naay eggplant with marigold para pod nga makarepel pod sa mga dangan nga posible mo atake sa eggplant. So diri sa cucumber and bean, so mo ni akong giingon kaganiha nga si cucumbers og ang kaniang sitaw pareho lang ni sila mukatay no. Unya ang cucumber kung atong pagatan-aw no sa kanang actual gid niya nga pagkatay medyo mubo lang ang iyang kinatayan ani compared sa sitaw aron nga ma-maximize nato ang gibuhat nato nga trellis or katayanan atong sagulan ang cucumber with sitaw aron nga ma-maximize no ang trellis. Unya si sitaw pod naapod sa abilidad na mo fix sa atmospheric nga nitrogen nga makabenepisyo pod apil si cucumber. So ingon ana no cucumber and sitaw. So diri pod sa left nga picture makita pod nato ang watermelon with marigold no para pod makaripil no sa mga dangan nga makadaot diya sa watermelon. Dayon sa right nga picture carrots and onion no aron pod nga makaripil pod si onion diya sa mga dangan nga pwede makadaot ni carrots. So diri ta sa Three Sisters. Kini nga kuan no ang Three Sister traditional na ni kayo siya sa una pa ni nga mga panahon no sa mga katigulangan nga magtanom sila kining tulo ka tanom no aron nga naay mga benepisyo no nga mga kuha sa isig ka tanom. So kining Three Sisters gilambigitan kini sa tulo ka mga crops, mais, sitaw ug ang kalabasa. So sa atong makita si mais gihimo sa nga katayanan ni sitaw no kay insakto man ang iyahang barog taas unya lig-on pud ni siya maoy gihimo nga katayanan sa sitaw. Unya si sitaw kay gitanom man kini duol sa kaning mais naama ni siya abilidad nga makafix sa nitrogen makabenepisyo pud ni siya sa mais og ang kalabasa. Kini pud si kalabasa tungod kay mukatay man kini sa ubos nga bahin iyahang malandungan no ang yuta no diha sa maisan iyahang ma-maintain no ang soil moisture tungod kay kini si kalabasa pwede ni siya nga mahimo nga living mulch no. So ingon ani ang relasyon no sa tulo ka mga crops nga makita nato nga sa ilahang kinaiya naay nakabenepisyo no nakabenepisyo silang tulo no si beans mukatay kang mais unya si kalabasa maoy maghimo nga or magpabilin nga living mulch aron nga magpabilin ang soil moisture. So ingon ana ang pamaagi or ang sistema aning Three Sisters nga gilambigitan sa mais, beans ug ang squash.
Karon atong pagkatan-awon unsa may mga factors nga makaapekto diha sa atong pagtanom og gulay. So sa atong makita, so naay formula no, sabton lang nato sa pinakasayon, yield is equal to the function of G plus E plus G times E. No, where ang G genotype, variety, ang E environment or any factors external to the plant, no, pwede nga climate, weather condition, amount of rainfall, soil status, topography, elevation, o ang pest, no. Then ang G times E is the interaction of the genotype and the environment. So sa dali nga pagkaistorya, kung naatay tanom, ang atong abot nakadepende gihapon siya sa variety, no, kung high yielding variety ba na siya or ay low yielding variety ba na siya. At the same time, ang atong pagtanom pod ana nga usa ka crops dapat suitable siya ana nga panahon. For example, natay high yielding variety unya ato siyang gitanom sa ting-init. So dili gihapon nato ma-assume nga ang usa ka crops maka-yield og taas, no. Sa pikas pod nga bahin maski og naay insakto nga panahon, no, pareha karon ulan-ulan na unya atong itanom is mga low yielding variety. So dili gyapon nato ma-assume nga naatay insakto nga aabot. So kinahanglan nga ang atong abot nga kanang gusto kita nga naatay insaktong abot, dapat ang atong itanom nga gulay is a high yielding variety unya ato siyang itanom sa maayo nga panahon. So example is naapoy mga gulay no nga gakinahanglan pud siya og mga bugnaw nga temperatura. So kung bugnaw nga temperatura, dapat ang iyang elevation ana, ang area sa gulayan kung asa nato siya itanom is dapat naa siya sa ibabaw nga bahin or taas ang elevation. Like diri sa Claveria, ang elevation is around 600 to 800 meters above sea level, no, diri sa Barangay Poblacion Claveria. Diya sa Cagayan de Oro around mga siguro mga 200 meters above sea level lang. So naay mga crops nga dili kaayo dako ang abot kung ato siyang itanom, kung dili siya nakadepende no or dili siya insakto diha sa iyang adaptability. So kung dili siya maka-adapt ang environment, dili insakto ang iyang abot. For example, kanang mga broccoli, mga cabbage. So kung ato siyang itanom diha dapit sa duol sa baybay nga mubo ang elevation, so syempre init ang temperature ana. So dili gyud ingon nga pareha ang abot kung compare diri sa Claveria nato siya itanom. No, kay based sa concept, for every 100 meters rise in elevation na ay 0.6 degrees Celsius decrease, no, in temperature. No, kung ang temperature diri is around mga 20 degrees Celsius kapin, so diha sa Cagayan de Oro mga around 30 na pud na diha, no, degrees Celsius. So yung na siya. So dapat atong pagkatan-awon unsa nga crops atong itanom ana nga specific location kung unsa iya mga adaptability. So ingon na siya. Mostly ang vegetable diri sa ato sa Philippines motubo siya as long as na ay insakto nga ulan, na insakto nga rainfall, but gikinahanglan gyapon ang insakto nga temperature, no, labi na sa mga uban nga vegetable nga kinahanglan og mas bugnaw or mubo nga temperature. So ingon ana siya. So diri na punta sa amount sa rainfall. So atong pagatan-awon kung pila ang rainfall, no, sa Cagayan de Oro City. So sa makita sa graph, naay 5 ka bulan, no, nga gi-predict niini gikan sa May 2021 hangtod sa September 2021. So sa atong makita, sa May 2021 naay 175 mm, no, ang rainfall. Sa June 2021 or karon nga bulan naay 265 mm nga rainfall. Dayon sa July 2021 or sa sunod bulan naay 266 mm. Sa August 2021 naay 258 mm. Unya sa September 2021 naay 299 mm, no, nga rainfall.
So sa makita nato sa graph sa 5 ka bulan, ang September 2021 mao ang pinakataas nga amount no sa rainfall no gikan sa May padulong sa September. So kini nga data nakuha kini gikan sa saray.ph no, pwede nato ma-search. So unsa man yung saray? So si saray smarter approaches no to reinvigorate agriculture as an industry in the Philippines. So kung mobisita ta at madto lang ta sa browser, unya atong i-search ang saray. So una atong i-search ang saray.ph. So .ph. So magpaabot lang ta. So mao na dayon ni no, mao na ni ang portal din ta sa services atong tan-awon ang rainfall outlook. So diri sa rainfall outlook, atong pilion ang province kung asa na-locate ang atong gulayan. So diri is Misamis Oriental, Misamis Oriental, and then municipality. So Cagayan de Oro City. So mo na dayon ni ang amount sa rainfall. So naanay mga summary diri sa unsa nga bulan, naay 5 months no nga gi-predict pila ang amount sa rainfall. So mo ni ang graph no. So makita po nato diri ang rainfall no sa nagkalain-laing lugar no. So kung atong i-compare, mao ni no ang rainfall no sa Cagayan de Oro City, ang pinakataas lang is naay 299 mm sa bulan sa September. Kung anhita sa Claveria, kung atong tan-aw ng Claveria, okay, so mao ni ang sa Claveria. So kung atong tan-awon, mas taas ang amount sa rainfall diri sa Claveria no. Karon nga bulan no sa June 2021 niabot na gani og 313 mm no. Compared atong last month lang naalang sa around 262 mm. So mo ni ang maayo no kung magtanom ta atong pagatan-awon ang amount sa rainfall para nga ma-estimate nato nga sa time nga nana sa reproductive stage ang ato ang gulay, naanay insakto nga ulan aron nga mas maayo ang iyahang pagtubo ug ang iyahang pagpamunga. So makita po nato diri tanan-tanan no sa throughout the Philippines nga mga rainfall data. So diri po sa weather monitoring makita po nato ang unom ka adlaw nga forecast no. Ang nakakuha lang ani is magpili lang ta og mga specific nga area. So walay USTP Cagayan, so USTP Claveria lang. So naay 6-day forecast ani. So matag adlaw na ay day and night nga mga features kung unsa karon nga adlaw. So for example Thursday, so isolated thunderstorm na ay 33% chance of rain. So ingon na siya. Din sa gabi na ay mostly cloudy. So ingon na siya. So morning sa saray no, saray.ph. Unya makita po nato diri ang rainfall nga graph no sa per day no, makita nato na poy per month. So mo ni siya ang sa saray nga web portal. So makita po nato diri ang drought forecast kung kanusa ang kanang wala nay ulan-ulan no, drought forecast. So pangitaon ang province kung asa na-locate ang gulayan, Misamis Oriental. So sa atong makita, normal lang no, so walay drought, wala pay drought karon no, situation kay ting ulan pa man. So mo ni no. So makita po nato diri ang status pod sa per province nga status. So mo ni atong makita no sa
sa ray.ph nga portal. So mao na pod ni ang mga gulay kung asa or kanus-an nato siya itanom, no, naka depende o sa iyang adaptability kung asa siya mas suitable, kung asa siya mas pabor, no, diya sa iyang pagtubo og pagpamunga. So sa Chinese cabbage, ang Chinese cabbage mas maayo siya nga atong itanom sa October to December. Ang litos pwede siya all season, no, January to December, no, depende na lang sa atong pag-atiman as long as na ay insakto nga tubig, na insakto nga irrigation. And then si cabbage October to December gihapon. Si pichay all season gihapon ni siya, no, depende na lang sa ato ang pag-atiman. Then kini si broccoli October to December. So kini nga mga tanom, broccoli, cabbage, kini sila kinahanglan ni sila og mubo nga temperature, ilabi na diha ni sila pwede or mas suitable sa mga lugar nga taas og elevation, no. Sumala sa akong gisulti kaganiha nga kini nga mga crops kinahanglan ni sila og insakto nga temperatura diha sa ilahang pag-adapt, no, sa environment aron naa sila insakto nga abot. Si cucumber pwede siya matanom nato sa bulan sa Mayo hangtod Hulyo, unya pwede pud siya October to December. Kani si squash November to January pwede si squash. Dayon kini si carrots is May to January, no, pwede si carrots sa May to January. So diri sa ampalaya, so si ampalaya pwede ni nato siya matanom January to December. So all season ni siya as long as maayo lang ang atong pag-atiman na ay insakto nga tubig, maayo ang pagkontrol sa mga insekto, ingunana, and other cultural management practices nga atong pag-atimanon si ampalaya. So pwede siya throughout the year, no, pwede si ampalaya. And then kini si upo, pwede siya sa January to March and then October to December. Kini sa eggplant, all season gyapon siya, January to December. So si pepper, September to January, no, pwede si pepper. And then si tomato, January to May, and then September to October. Si sitaw, January to March, o November to December. Dahil kini si upland kangkong, January to December, so all season ni siya. Apil pod ang okra. So kini nga mga time of planting, no, mo na ni ang average nga kanang time of planting sa tibuok Philippines, no, nga tibuok Philippines. So nakadepende na dayon ni siya sa specific nga condition sa usa ka location kung asa nato ni sila itanom, no. For example ganiha nag-ingon ko nga nay mga vegetable nga taas og elevation, dapat mubo yang temperature. So ato lang gihapon i-adapt kung asa iyang mas suitable no nga area or mas preferred nga environment ana nga crops. So ingon na siya. So ang akong maingon diya sa ato ang pagpananom, gikinahanglan nga naa gyud ang sincerity og willingness, no. Dili lang kay magsige lang ta og tanom unya biyaan nato. So mas maayo nga diya sa ato ang pagsugod og tanom, ato ang atimanon, no, ang mga gulay gikan sa pagturok hantod na sa pagharvest, og aron nga sustainable ang atong pagtanom, atong itanom na pod kung unsay makaayo diya sa usa ka luna. So daghan kaayong salamat, no, sa pagpaminaw, og God bless everyone. Ayan. Thank you so much, Sir JR, for that very informative na discussion on companion and seasonal plants. Buti pa yung mga
plants, merong companion. Pero yeah, kidding aside, we will now be going into our open forum. So we will be entertaining questions that will be posted on our Facebook Live sa GSK CDO. So we encourage our viewers and our participants to really take this opportunity to learn, no, from our speaker. And we will be joined later on by Sir JR so he can answer directly your questions and queries in relation to our topic on companion and seasonal plants and planting. So at this point, let me just ask, while we are waiting, no, for the questions and queries of our participants and viewers, let me just again acknowledge the partners that we have for this urban community microfarm. Let me acknowledge the University of Science and Technology of Southern Philippines. Also, we have the Kidso Farm. We have Agricultural Productivity Operations Office of Cagayan de Oro. We also have the participation of City Local Environment and Natural Resources Office, or the CLENRO, in Cagayan de Oro City. We have the ATI Northern Mindanao. Am I saying this right? ATI, or is this ATI? No, and then we have Green Mines Incorporated, and we have also the JCI Cagayan Gold. So we would like to express our gratitude to our partners who are making things possible with this urban community microfarm. This is the first installment of our webinar series, so you can expect now, our viewers and our participants, you can expect that there will be more webinar series to come in the future. So for now, we have had like an installment of 5 series already. So we started with the introduction to urban gardening, and then just recently you have heard Sir JR talk about the companion planting and seasonal plants. So probably we can bring out Sir JR already so he can answer our the queries of our participants and viewers. Mayong hapon, Sir JR. Mayong hapon, everyone, mga Kumusta man, Sir ka-agree. JR? Asinsod ako, everyone. Thank you so much, Sir JR, for giving us the time, no, for our webinar series this afternoon. So that was companion planting and seasonal plants. And then you said willingness, no? I think he ended up with a note na sincerity and willingness to really do the urban gardening. So for questions and queries, ladies and gentlemen, please use the comment box in our Facebook Live, and then Sir JR will address the questions that you have. So we would like again to acknowledge our adapted barangays. I believe that the participants that we have coming from Barangay Pagatpat and Barangay Tablon. Earlier we have had so say greet our audience this afternoon. She comes from Barangay Tablon. So dagantag mga higala diya sa ato ang barangay, no, sa Tablon ug sa Kugman ug sa tibuok, no, nga Cagayan de Oro City nga nananaw nato karon nga kahaponan. We also have our partner schools, Mogs and then Manolo Fortich National High School, I believe, no, naglambigit sila ani nga buluhaton nato tungod kay napod sila programa nila sa gulayan sa paaralan. So we have somebody from Camiguin. This is a province, no, sa ako ang mama. Sherry Abaw, Tyros. Good afternoon, and watching from Katahugan, Mahinog, Camiguin. So kumusta diha no sa ato ang mga taga-isla sa Camiguin. So we hope that you guys are all staying safe. And we also have from the Gupan City, watching all the way from the Gupan City, Sir Benz Reyes Baruelo. So maayong hapon. Good afternoon. Magandang hapon po sa inyong lahat. So Sir JR, if kung siguro while gahulat no sa ato ang questions gikan sa ato ang mga mananaway, while nagaantay po tayo no sa at mga katanungan galing sa ating mga viewers this afternoon, siguro ako na lang po siguro maunang magtanong, ano po ba yung yung parang basis on like how do we know na this plant is okay to be partnered no with this plant? So that's like a general question, sir. Mm. Actually sir, naay nagklase-klase no nga mga tanom nga pwede nato sila i-compare or pwede nato sila ikauban og tanom sa uban nga tanom. So una atong pagatan-ahon kung kana ba siya nga tanom, or ang iyang characteristics is sun-loving ba na siya or shade-loving. Katong mga tanom nga mas mabuhi sila kung naay landong. So ikaduha ato po dayong tan-ahon ang naa manggoy mga tanom nga mas dali sila nga pagaduolon sa mga dangan. Unya na po yung mga tanom nga dili kay sila duolon sa mga dangan.
At the same Mm. time, ato pong tan-awon based sa akong giingon kaganihan na ay mga tanom nga na ay mga trap cropping, naapoy katong mga nitrogen fixer. So mao to sila no ang mga kamatuoran or atong mga basihan diha sa atong pag tan-aw or mga basis sa companion plants. Mm. So So you're mao na saying, to. Sir JR, na yung mga sun-loving na mga plants, dapat silang i-pair or yeah, i-partner with sun-loving din na mga plants. Is that what you're saying po? Pwede nga kuan sir, sun loving with shade loving. Kay Mm, actually ang okay. mga sun loving is example na yung mga sun loving nga mga tag-as no ang iyahang canopy medyo wide unya syempre sa ubos nga bahin is naa pa may vacant nga space, pwede nato nga itanom or pwede nato siya kaubanan sa mga shade loving para mas ma-utilize nato ang space. Mm. Ano po ba yung mga examples ng mga sun-loving na mga plants, sir, just for our information for everyone? May mabibigay po ba kayo ng mga example? Ano po yung mga sun-loving plants? Example. Actually mga sun loving plants majority mga solanaceous no like kamatis, eggplant, mangingunana siya nga mga crops. So Mm. at the same time mga sitaw, anak bataw. Mm. Yung sa shade loving po, ano po ba yung mga examples, mga shade loving plants? Um Basically pwede mga spring onion mabuhi gyapon sila ang mga partial shade loving at the same time naapod ang actually si litos no pwede gyapon siya makasurvive gyapon sa maskig na ay partial shading. So pwede gyapon Shade. si litos. Yes Mm, sir. okay. Yeah. So siguro maganda no pag we can come up with like siguro a poster or some sort of like that na IEC material so that we can see like which ones are best paired no with each other. So meron tayo dito from Ma'am Angel, sabi niya Sir JR, pwede ra nga ang companion plant itanom maski dili niya season? So that's a question, sir. Pwede ra ba nga ang companion plant itanom maski dili niya season? Yes, pwede ra siya as long as naatay insakto nga irrigation unya basically ang atong pagbasihan kung diha sa seasonal plants dapat insakto ang temperature or maka-adapt siya ana nga adaptability. So kung Mm, gikinahanglan niya nga mas mubo ang iyang temperature and then dili nato siya pwede nga isabay ana nga usa ka plant or dili nato siya pwede nga matawag nga companion plants. So dapat mm. atong basihan una ang adaptability or mas suitable siya ana nga location. Okay. Sir, ngayon sir, ang tanong is, ngayong season na to, we are like entering like a rainy season, right? No? So ngayon sa Yes, Philippines, yes. it's June, July. So we're expecting for like, more frequent na mga na ulan. So ano po bang yung best na plant no for this kind of season that we have now? Majority mga vegetable no karon suitable sila like tomato, eggplant, mga solanaceous at the same time sitaw, mga leafy vegetables pwede gyapon sila karon nga Leafy season. vegetables. Yes, Okay. mga leafy Sir, before vegetables. ko babasahin yung next na question from our viewer, let me just remind our participants or registered participants for this webinar series that we'll actually be giving out a certificate of participation, and we know that you guys won't like to miss that part, so you would want to have your certificate of participation. So if you do want to have that, if you want to earn that, we have posted the link to the certificate so that you will get your certificate of participation. So just please check the link that was posted no on our Facebook Live sa GSK CDO. And speaking of GSK CDO, we would like you guys to also be part of our CDO, GSK CDO Facebook group. So just key in GSK CDO in Facebook and then look for it, and then please request to be a member of that Facebook page. So right at this point, we are 352 members strong now in that Facebook page, and we would be so glad to have you part of our GSK CDO Facebook page. And our question, there was a question that was asked earlier from Sir Michael Estroga. Sabi niya, Sir JR, na Sir, given with a small space and UCHG is the application, what can you suggest, Sir JR, to plant, and what possibly is the suggested companion plant? Um
dili na ako familiar no ang iyang term nga UCHD, but Ah, sa small nga space, pwede na to gatanom no katong mga plants nga medyo dili kaayo wide ang iyang canopy. So for example, mm, kung magtanom tag tomato, no, pwede tomato atong itanom unya ato siyang sagulan or tamna nato sa kilid sa tomato, pwede mga leafy vegetable, pwede pod mga spring onion, no, kay small space lang man ang usa ka luna nga naa sa inyo mm. nga area, sir. Okay. I think sir yung UCHG, if I'm not mistaken, that stands for urban container, or yeah, household gardening, if I'm if Okay, I'm okay. if I'm not mistaken. So sabi niyo Mm, sir, ang sagot no to the question is that they can plant tomato, and then alongside tomato is like a leafy leafy. na mga plants, just like the onion. Did you say onion po? Mm. Yes, sir. Yes, Okay. sir. At the same time, yung Sige. mga herbs din pwede yung mga Herbs. mint, oo, Okay. Yeah. basil, No. oo. Yeah, really, really important. No, sir, meron pa din tayong question dito from Sir Benjon Philip M. Along. I would like to ask Sir JR about having two or more crops. Dili ba siya mag-fight for the nutrients, sir? Or that's a good question. No? So, dili ba siya Mhm. mag-compete no, for the nutrients, Sir JR? Actually, dili no, as long as atong pagabasihan is ang recommended nga spacing, dapat ato gihapong pagatan-awon kung unsa ang gi-recommend nga spacing sa matag plants nga atong isagol-sagol. Mm. So actually, Okay. mag-compete sila pag atong idikit kaayo no, kay naaman na sila yung mga gi-recommend gyud nga mga spacing. So dapat ang spacing Mm. is usa sa mga basis for planting companions. So spacing, no, Yes, companion sir. tuod sila mag-uban, pero importante gyapon nga nagyapoy spacing. Mura na gyapon Yes, nagsa mga relasyon, sir, no. spacing. Yes, nice spacing. Importante ang companion nga mag-uban, pero nagyapoy mga panahon, space ata. Yes, nice spacing. Pero yeah, anyway, thank you so much sa nagtanong kanina about Mm. the recommended no, ng mga spacing. We have another question, Sir JR, from Ma'am Richie Grace Maandig. No, we would like to ask our viewers nga who are asking question that you can also key in the place where you come from or where you're watching this live session from, para malaman din namin kung saan kayo galing. No? So from Ma'am Richie Maandig, she's asking what companion vegetables, Sir JR, that is suitable for gulayan sa paaralan. I think Ma'am Richie Mhm. is a teacher, no? So ano po daw yung companion vegetable na suitable for gulayan sa paaralan? What's your recommendation, Sir JR? So si ma'am no, basically ma'am, daghan kaayo nga mga gulay no nga pwede nato nga matanom diya sa mga vacant spaces no sa school. So pwede nga kato kaganiha sa akong giingon, pwede nato i-match naay mga nitrogen fixer or mga legumes, at the same Mm-hmm. time naapoy mga solanaceous like kamatis, eggplant, unya naapoy mga herbs. Actually sa gulayan, dili lang man ang mga gulay no ang naay or dili lang gulay ang gipangtanom sa uban nga atong mga kita, naa sa mga herbs nga ilang gipagtanom, mga vacant species sa eskwelahan, ilang Mm-hmm. gipang tanom no, pwede ra inana. Yeah. Okay. Yeah. Thank you so much, Sir JR. Thank you, Ma'am Richie, for asking that question. Meron pa din tayong isang katanungan dito, Sir JR. This is coming from Sir John Mark Besa, Tumonglay. And then he's asking about the Three Sisters method, Sir. JR, what stage of the corn can we plant sitaw? Actually, si corn is dugay man ni siya around 120 days man ni siya from sowing ay nato ma-harvest. So Mm-hmm. pwede nga around 15 days from sowing sa corn, pwede na Mm-hmm. nato itanom ang sitaw no. Kay Yeah. inigtaas sa sitaw nanay makatayan sa sitaw no didto sa corn. So pero Mm-hmm. katong in the case sa corn and cassava, pwede siya idungan or simultaneous nga planting, corn and cassava. Okay. So ipaulahi lang nato ang sitaw. Okay. So corn and cassava pwedeng idungan. Yes, pwede nato Right, Sir JR? idungan. Pero yung sitaw, ilang days yon Ah after? 15 days from sowing corn, si sitaw. Okay. Okay, Yes. 15 days. Oo. Ayan. Thank you so much. Oh, ito, parang mabahaba to. This is from Che Jab.
Pase. I hope that I pronounce it right. Sabi niya, good PM mga sir, this is regarding sa oversupply of vegetables. Kita lang man jud ko sa mga news nga daghan na sayang ang mga red bell peppers. Oh, that's true. Tomatoes at saka etc. What is the main cause ani nganong na ay oversupply? And then I was wondering lang kay syempre na namuhunan sila then masayang lang di ay may mali ba sa forecasting or asa ni sila need kinahanglan maki-coordinate para ma-prevent ng mga kind of problems. So tama to sa mga farmers, especially sa mga newbie in farming. This is a good question. Okay, Sir JR, what's your take on that? So thank you no sa pangutana. Actually, Yep. katong mga large producer nga mga farmers no like ga-produce sila gulay, ang nakaproblema man gud is si farmer kung magtanom siya og kalabasa, sisilingan pod nga farmer mag-awat pod og Nag tanom sa kalabasa. So basically, wala nila gitan-aw kung unsay situation no sa market no such as mm supply and demand nga situation. So mo na ang resulta kay magtanom si silingan o kalabasa, magtanom pud si usa ka silingan o kalabasa. So pag abot na dayon sa harvesting, no, during harvesting barato na dayon tungod kay si supply is dagana. So kini manggod siya ang usa sa mga um, hinungdan ani is tungod ni siya sa kanang um, middlemen no mga middlemen diya sa mm kuan sa market sa sa vegetable market. producer. Actually, daghan kaayo mga middlemen no. I'm not referring kung sa tanan middlemen nga kuan maayo man sad sila. Naay daghan gyud nga middlemen ilang ilang style is magpa-finance sila sa mga vegetable growers no kay mm for example karon nga time is naay vegetable nga mahal karon unya mm ang mga farmer siyempre kay mahal man so magtanom sila ana nga vegetable not knowing or di wala nila gihuna-huna nga pagkasunod nga bulan daghan na kaayo ang supply so magbarato na ang price no mm ana nga gulay. So mm siguro ang kulang lang is dapat tan-awon ang situation sa market such as mm supply and demand nga situation. So actually situation. makita man Yeah. na nato for example kung sa December tang situation mahal ang kamatis ana nga time. So Okay. commonly kung December mahal ang tomato. So mm gikinahanglan nga by September or August si farmer magtanom na og tomato aron mm by December or mga last week sa November maka-harvest na og tomato si farmer no aron nga mas mm taas ang price no kay daghan or taas man ang demand sa tomato. So inguna na siya. Okay. So, importante na malaman natin yung supply and demand na situation. Is that what you're saying, Sir JR? Yes, supply and Yeah. demand sa market. All right. Yeah. So yeah, I think we've reached to the end point of our question and forum question and answer portion of our Agri Escuela webinar series this afternoon. So again, we would like to thank Sir JR, Sir JR Colipano. Did I say it right, sir? Sir Yes, JR sir. Colipano of the University of Science and Technology, Southern Philippines in our Claveria campus. So maraming salamat po Sir JR for your time and for sharing your knowledge with our viewers. I think right at this point, we have 50 viewers over our live sa GSK CDO. So again, we'd like to invite our viewers and our participants to be a member. Don't miss to be a member of our GSK CDO Facebook group. And then there we will be posting all relevant materials of our urban community or urban community microfarm. And again, this one is in celebration of our World Environment Day, which will happen tomorrow. So, we are all called to be, good stewards of our environment. And, urban gardening is our way of showing that we care for our environment. Again, maraming salamat po, Sir JR. And we would like to remind our viewers and our participants that there is an evaluation. Meron pong link na nakalagay dyan sa ating Facebook Live. So you just have to click that link and then, just go through it, and then eventually, after that, you will be provided with your certificate of participation for this particular webinar series this afternoon. So at this point, we would like to acknowledge Sir JR for his
valuable inputs to our webinar series this afternoon on companion plants and seasonal planting. So we would like to give him the certificate of appreciation. So can we flash the certificate of appreciation? There you go. So I would like to read the citation. So it says here, certificate of recognition is presented to Sir J.R. Colipano. He's a licensed agriculturist for sharing his knowledge. Although it's too small a font, probably we can zoom it out. Yes, there. Thank you so much to our tech team. We have Sir Jerwin and Sir Efren at the backstage. Thank you so much, sirs. But yeah, to continue, the citation says for sharing his knowledge and expertise as resource speaker for the topic companion plants and seasonal plants during the webinar series on urban community microfarm conducted by the University of Science and Technology of Southern Philippines and Kids Who Farm, given this a day on June 4, 2021 via Facebook Live. So given this fourth day of June 2021, and this is signed by Sir Clint Django G. Pacana and also by Sir Paul Douglas S. Kalingin. So, a virtual round of applause, please, ladies and gentlemen, to Sir J.R. Colipano. Thank you so much again, Sir J.R. Thank you, everyone. God bless. Okay, God bless din po, Sir J.R. So, yeah, again, reminding the viewers and participants to answer or fill out the evaluation form so that you will receive you will receive your certificate of participation as well for our webinar series. So we have had again four days already of this webinar series, and this is the fifth one. So all of those very very important topics on urban gardening, and I know that you guys have learned so much from our speakers for the entire webinar series. And then watch out for more webinar series. So that's why we would like to ask you to be a member of the Facebook page of GSKCDO so that you will know what will come next for our webinar series under the project of urban community micro farms. So I think that's about it from me and for this afternoon in our webinar series. So maayong hapon, magandang hapon sa lahat. Thank you so much for spending your afternoon with us. Goodbye everyone and happy gardening to one and all.